Og asa taron? Snoqualmie. Silent L. Snoqualmie Falls. Naami sa Squamish Falls. Squamish Falls. Snoqualmie. Kainit ba di ay? Init kay dito di ay so dilit ni magdugay. Nay kundre labo kanang sa tawagan ni murag turbine man siguro tawagan ni. Bro. Mulay na siya ang kwan guys kanang magpadagan sa falls ba kanang ihulog bitaw sa imong ulo. And then roll it. Di ko kasulod. Dinagay ka kagawas dia. Turbine tawagan ni guys, ang tubig musulod siya dali para mag-create og electricity, then mag-provide og electricity. Unsa ni lesson? Mo din ni siya ay kanang sa isda ba? Feeling giga ka No flowers eaten fresh or steamed. Ay ila pa rin yung galutuon sa isda. Yangat. At ano lang ta magtanong. Papicture lang tao, hindot ka. Ano okay mga background kasi hindot kay guys ba? Oh. So overpass naman yung pangat. O kung sa mga storya sa Snoqualmie Falls? Okay lang siya. Tsada siya. Init. Init lang. Kain ani manggid ko. But Oh. no, biya ganyan nabuntag. So, alang lugar mo. Pero dagan siya parking. Okay lang. Free ang parking. Free parking siya. Free ang admission. Ay, na may plano mo, Ani. Ani lang mo. Tsada siya. Okay lang. Carry lang. Free siya kay carry lang. Alisa. Tanaw sa presyo. Patanaw sa presyo. Okay. Ano mo tagay suote? Ay kanang dito na ako sa balay. Dagan 2 weeks sa balay. Sabi ka traffic, dili-gilihok ang mong sakinan kay bumper to bumper. At last, magdaga na gyud me. Yay! Ganun kayo ba? Hello! Yes! Og na nasa takaron sa panihapon nga oras. Og ang oras karon 5:33. Ang among sudan. Nagluan, gid na ako nagluto ba? Focus. Unsa ni siya? Bake ra bitaw na nga kay. Nga. Baby back ribs. Wow! Social game, baby back ribs. Tag-scene ko raw na isip ko eh. Bagong ligo si sir. Hi sir. Oh! Saan yung problema da? Okay. Ang pagkaon sa amin ha, kay gutom naman. Ako na yung camera kay. Og di ami karon sa among kaon. Play every time we touch. Here's a sample of Every Time We Touch by Cascada. Amo na siya. I get this feeling, and every time we kiss, I swear I could fly. Can't you feel my heartbeat as I want this to last? Need you by my side, 'cause every time we touch, I feel the static, and every time we kiss, I reach for the sky. Can't you hear my heartbeat? So I can't let you go. Want you in my life. It's that day I was so back down that you were gone, gone, gone. Darkness all around me. Palakpakan naman natin ang intense dance number ni Billy, Jong, and Bon. Pwede ka na lang tadi love. Okay. Ano pa? Oh, kanon na lang akong kanon love. Kanon na lang akong kanon love. Kanon na lang akong kanon love. Labre rice nila din. Oh, that one pa. Kaya kung sa papay, wala mang guy kanon. Pwede?
Ay may adlaw o naday kami karon sa Tuni Pang restaurant. Sa ni siya ka Vietnamese restaurant. O akong asawa nag-order siya og isa ra ka meal kay magtunga rami. Kay dako daw ang plato. Makita na nila karon tonton tanawa galing. Pero ganahan pug ko kay para mag-diet ni siya ra di ay. Tudo daghan ka ayo. Ang importante ang rice. I know, right? Napa ni Kondo ko na ni siya spring roll pero lumpia ra guloy. Pag wala may nakakaon sa Tuni Pha o lami siya. Tuni Pha, Vietnamese restaurant. Kusog naman. Og karon mag-adto mig Safeway kay Safeway. Safeway. Kay magpa-safety check me. Pero kasi hindi ka mukhaon. Lami ba ni? Yeah. Nakaon mo ka na. Oh yeah? Bar? Oo. Yeah. Let's buy this then. Pwede ginabalo nun? Oo. Unsa ba mo itong baho mga uban tao dre way ligo. Sakit kay sa ilong. Karong masimutan nimo ba nga nang mosulod bitaw sa imong lungs ang baho bitaw? Langhap sarap kay ba? Unsa ba? Ang mga beauty products today, feminine products. Ano siya? Di mo kay ko fan o peanut butter. Ano sa pa man isang imo? Pachat. Kinilab o. Oh sige, kuha niya. Kuha lang good. Kinilab. Kan kanilab. Yeah, kuha lang. Oh, sure ba? Yeah. Okay. Sama na pa? Napakay paliton? Wala na? Sigurado ka? Basta yung mga chips ni mo. Tanay ka. Muli na ta kay gabi na. Sino oras o? Alas 6 pa. Init kay sa gawas. Tugnaw kay sa sulod. Sikwati. Sikwati. Ha? Mamay ka nag-Starbucks. Wakay 5, no? Ha? Wakay 5. Wala mo ko ni magipalitan. Starbucks. Palit og 3-in-1. Na may 3-in-1 sa Starbucks. Bago lang may niabot sa among balay og mga asawa nagpinapula na sad siya. Dili ko tapulan eh. Kasi dapat buhatan di ako. Today, we are going to do a Safeway haul! So, first off, ang pinakauna, eggs, Oreo Thins, importante, granola crunchy bar, sliced bread, big chewy chocolate chip, pepper jack, apple, nganay caramel dip, pico de gallo, beef strips, peppers, mahal kayo ba? $1.39 each. The patatas for $1.11. Memorize presyo ba? Cucumber, 79 cents.
Sopnan lang takaran. Ahos. 50 cents each. Luya. Limot ko pila. Kinigid akong gi. The tomato or the kamates. $3. Pag $1 isa. Kanon man yung ribs. Carrots, $1.49. $1.49. Nagasto is $82.72. Agad. Tigulang na yun tadi. Hello guys, naay nasunog na sakyanan sa What the? Kobe! What? Namusa man na doon. Sakyanan na po. Atod basin mo buto nga di ba? Shit, agbas, kalugot. Agbas para makalusot pa ta! Agbas! Crap, alulut ka lang. Alo, lagi ko. Lakad ko! Dali! Holy cow. Oh shit. What the? Pero ano man ang love? Pero ano man? Promise this is pinakalas na extra rice.